Sangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsuon, atong ipadayon sa pag-ampo dinhi ang kasulbaran ining atong problema sa pandemic nga COVID-19. Sayod ta nga walay arang sa Ginoo sa iyang gahom. Ato sang padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors, mga donors nga nagsigig tabang nato dinhi labi na gyud karon sa atong project na phase 2 part 2 na atay mga buyers ng daghan sa atong hope and opportunity slots. Aton nahatagan unta sila sa Ginoo sa ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining Santos nga Misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ihatag sa imong katawhan ang angayng pag-andam alang sa kasaulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo aron ang pagsakit sa ilang lawas magpulos alang sa kaayuhan sa ilang kalag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Apan kun ang taong daotan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo ug mutuman sa tanan kung mga sugo ug magbuhat subay sa balaod ug sa katarong, maluwas siya ug dili mamatay. Hikalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala ug tungod sa pagkamatarong nga iyang nahimo, maluwas siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala, hinunoa, palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala, aron maluwas siya, nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan sa diha nga ang usa ka taong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, ug magpakasala, o magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong daotan, maluwas ba siya? Dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi o sa sala nga iyang nahimo, busa mamatay siya. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyumang mga paagi maoy dili matarong?
Kung ang usa ka taong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka taong dautan mubiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kinsa'y makalahutay kun ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan. Kinsa'y makalahutay gikan sa kailat man nagatuwa ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dalunggan kung tingog nga nangamuyo. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mong kalapasan, kinsa'y kun ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, Ginoo, kinsa'y makalahutay. Apan diha kanimo, anaa ang pasaylo. Nagasalig ako sa Ginoo. Ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Ang akong kalag nagahulat sa Ginoo. Labaw sa mga gwardiya nga nagpaabot sa kaadlawon. Kun ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsa sa Ginoo anaa ang kaluoy, o
pagdiha kaniya ang kapuno sa kaluwasan. Ug iyang luwason ang Israel sa tanan niya. Ginoo, manaa kaninyo, manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa, magingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala nanimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katao, biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katao og pakiguli una kaniya. Unya, balik sa halaran og ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo og dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa og wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis og ang huwis mutugyan kanimo sa pulis og ibalhog ka sa bilangguan og timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo naghatag og usa ka inspirasyon natong mga tao nga nagsigilag balik-balik aning atong sala. Naba mo'y paboritong sala? Kana bang sige balik-balik ba? Naamo ana? Wa lupig day mo nako, na ako'y ako. Kamo wa day mo inyo day. Aw na lagi dugaya sa inyo musulti inyo pa manghuwaton ang pari mo angkon o sa ika say una dia pader manabla gyud mo ba na atay paboritong sala pero nindot kayo ang gisulti sa atong response sa salmo no ni unsa to gani kun ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan kinsay makalahutay. Oh, na siya. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa akong mga kalapasan,
kinsa may makalahutay. Murabag accounting ba? Kanimang kong accounting, di ba, naman na sila, debit, credit, no? Anana, niya, o ang debit, asset, ang credit, liability, or expenses ba? Inig, total ang nangaritanan. Timanan man to ni mong gikasinugdanan, hasta to beginning balance, imo mo itong timanan, niya igabot sa tumoy, minus day ni mo ang katusang tanang expenses, ang resulta, negative yun. Munang di ka kalahutay sa imong business, kay negative man. Niya kining atong kuan, kining atong kaugalingon, kining atong lawas, kada adlaw, suwera kong subay, pila man kabuk imong sala, kada adlaw, niya pila raman sa maayo ni mong nabuhat. Hasta gani nang imong pagpanglaba, maayo man gyud na, pero magyaw-yaw pag yung ka, unsa man yung mga bulinguna, ay kanyang mga bata, pataka, lagdagadagan, muna yung parte bulinguna. Magyaw-yaw pag yung, maayo naman yung tanang buhata, butangan pag yun mo o yaw-yaw. Kanang manglimpyo ka sa imong balay, maayo man yun ang buhata yun, manglimpyo ka. O niya, magsige pag yung yaw-yaw, kamu din he, pasagdan lang kita ninyo, maglimpyo, sige lamong duwa diha, wag yun mo'y tabang-tabang dire. Nga ano pa mang yung imo pa mang sagulan? Niya, kung di yun ka magyaw-yaw, di yun mo gawas imong baba, di as imong una-huna. Natapun lang dako, kita lang yapon din he, mo'y makalimpyo, kita lang yapon makahugas. Nindot, maginang manghugas ka untas plato, pero magyaw-yaw pag yun. So, portig yung daghanang negative, daghang sala, no? Nyagtiman anas ginuotanan, malangit ka ta. Ha? Oh, hasta gani ka mo karong nagsimba dire, sagulan pa man gani ninyo yung daotan. Oh, may ngon, yan nasa spader, ay nangigo na sa din, yaw-yaw na sa nigma yun. Nanaginta ato bangas Ginoo. O ko alang gyapo, na magan ipipila na to dire, moingon man gid ta nga kinahanglan molingkod gid ta sa atubangan. Na pagi manimbang sa bote mo na ko gari ko dire. Mugawas pagi nang pride ba. Minyana ginasunod simbahan na, ingnon dayon dito sa atong frontliner nga dito lingkod ma'am, Brad, dito lingkod. Ay ako ko dire, gari ko dire. Di ba pride man na kanang di ka mo sunod? O niya, wa na nyo buhata ron din eh. Mao na, mga impernohono na kaita. Bisa niya suod simbahan. So kung timanan ginis Ginoo kining tanan, kay nahibaw mo siya itong huna-huna, kay baw siya sa itong kasing-kasing, makamemorize siya, makaremember siya, past, present, niya maka-anticipate pagin siya sa future, wa gyoy malangit na to eh. Wa gyod. Muna, unsa may style sa Ginoo, dili ang pagtimaan sa atong mga sala kung dili ang pagtanaw unsay gibuhat nato karon ang present. Mabitang niingon siya, I am who am. Unsa man ang I am, present, past or future? Unsa na nga tense? Kusga. Murang sumugwa ka agi grade 1. Ang grade 1 na nakamao magyan ang present tense, future tense, past tense. I am. Ako. Mao ako. I am. Nga naman, particular kay siya sa imorong present. Munang niingon siya diri sa unang pagbasa, kun ang usa ka tawo nga dautan kaayo, mudesisyon nga magbuhat og maayo og magtuman sa akong kabubuton, ako dayon siyang luwason. Ana yung adlawa, pag desisyon niya, pagbuhat niya, luwas dayon. Apan ang taong buutan nga mubuhat og dautan, din agid nako hinumduman ang iyang mga maayong buhat og ako siyang silutan tungod anang iya karong sala. So ang kaning atong present nga gibuhat karon, unsa man na inyong gibuhat, maayo ni daotan. Kinibang ni simba mo? Oh, wala, luwas na mo. Niya paglipot ni mo diya sa simbahan, naningil magkag-utang. Maayo na, dili. Wala na, disgrasya na sa ka dito. Impirno na sa ka. Pag-abot sa unahan, nahinomdo mangkang adi, di ay maayong maningil sa utang. Nasugatan na sa nimong laing nangutang nimo, ni smile na lang ka. Ang sama tayo mong gibuhat? Awa na, luwas na po ka.
pag-abot sa inyo na mukaw magkas imong anak wa man mo bangon ni ingon ka mga buang mo dagko itigimok so maorgin ni inyong buhat ang saan naman sa to ana maghingag buang impirno na saan nya nakahinumdum kakituin taon pa sa ilo ako Ginoo nya imo din gihapuhap imong anak na to ang saan naman sa to nakitaan man imong gidudahan imong kabit sa imong bana ni kusmod bang imong nao ang imong hunahon animal animal ang saan man to awa na saan impirno hono na pugka pagsugat ni mo sa imong bana dito nakitaan ni mo nagmahay man ka igor akang naingon I love you ang saan naman sa to aluwas na pugka hangtod gito pagkagabi imo na i-counting sa Ginoo o niya pagkagabi di-atake man ka di ba patay namatay ka pagkagabi pero ang imong katapusang dibuhat ninyo kasi imong bana I love you darling inig ato bang ni mos Ginoo unsa may makita sa Ginoo dito nga katapusan imong gibuhat ang pag-ingon ni mong I love you did aniya hinumduman katong imong mga kusmod katong imong mga yaw-yaw katong paningil ni mos utang din ato niya hinumduman katong katapusan mo to importante kuha mo niya ingon day Ginoo muingon mo nga akong style dili maayo unfair hay may mas unfair kanang inyo nabisag ang sala porti ng dugaya hinumduman lang gyapo ninyo mauna magsigag yaw-yaw sa imong bana kay nangabit na siya lima katuig pa to gikan sa inyong pagminyo nasakpan nimong na siya iring-iring niya karon 50 katuig na mo imo lang gyapon siyang sukmatan ana ikaw ra ba ikaw ra ba ko ra ba ikaw dukirok ra ba ikang tiguanga ka ana oy batan-on pa to siya atoy karon wa na nay mahimo tiguang na sumagod nanimaho naman lang ng upos doon na pa ka nay mahimo nya imo pag yung hinumduman ikang tiguanga ka ikang tiguanga ka ana ay pasagdahin na lang nagmuhikap-hikap na dito panagsa ngay mo na lang na, mga tiwasuno na intahon kayo no kamo wa mo nang batasana oy ugkaton gitong nangagi ba ugkaton hasta pagani kita mahinomdoman nakaroon na nangatiguang na isa kanang lulo anang animal sus maunay ni ilog sa yuta kaning atong yuta gamay na kainin giilog na ito kana mga liwat pa na sila imo pag itong hinomdoman ang nangamatay ug mo bangon tog luokon kadiya kagalago to nimo patay kadiya o na ningos Kristo di gani mo mulabaw sa inyong pagkabuutan sa mga pariseo wa gyud moy kaluwasan mugunsa man ang kabuutan sa mga pariseo magbinuotan tinuod sila pero sige sad silang dumot sa dili nila magustuhan dumta nila mo nang ningon ang Ginoo diri ayaw gyud mo pagpakigdumot samtang naglakaw pa mong duha pa doong sukmanan way dumot pakiguli na lang daan nya gusto kay ang Ginoo og truthfulness kana bang kon pagpakatotoo unsa man jud ka sad-an ka dili na kay sa wa ka kasa sad ang kuna kay moabot kuno ka dito sa hukmanan hukman ka itugyan ka sa pulis ibalhog ka sa bilangguan nganong imo pa manghuwaton dito nga pwede man unta tag mo settle sa dipa makahimog judgment nyahain man ang atong final judgment atubangan sa Ginoo kinsa may mga pulis ang iyang mga anghel makabakak ba ta dito wala mo na samtang nagginhawa pa ka samtang makamisa pa ko makiguli na ta sa Ginoo di na ta magpakaoring nun nabuutan ta mangangko na lang ta sa ato mga sala niya muhunong na taaning mga salaa kanarong imong gipuy-an nga balay wa ka kasa diha ha wa ka kasa dili ka mangigis imong balay ha og mangigi gan ika hunungan na kay kana ra bang imong balay di ra ba gid na imo sa Ginoo ra ba na ala ayaw nagpangangkon ana hipokrita ra kay kang mangangkon ko ako sa toy gapatukod ana pa dir oy porti na kong gasto ana sure ka ika ginagasto ana og ikuhaan pa kag ginhawas Ginoo okay, nauna ako no.
O gikuha pas Ginoo ang yuta, gilinog na diha niya, niliki og maayo, dako na kaayo og liki, mutokod pakagbalay diha. O gikuhaan pas Ginoo hangin kanang iriyaha, wagi hangin, mupadayon kag tokod sa balay. Gisupply sa Ginoo ang tanan, aron ka mahayahay. Nakakita man kas imong silingan nga way balay, wa in town ka tukod og balay, nanong di man imo pasudlon sa imong balay. Nakita man kas imong silingan nga gamay kay agianan, nanong imo mangyog i-insistir ang imong kural nga anha gid diha mag-agi, nga gamay naman to sila agianan, nanong di mangyog ka ka-atras bisan na lagjutay aron lang maluag-luag ang ilang agianan, nanong inana man ka nga magtakilid na lang taong imong silingan aron lang makasuod ngadto sa ilang lugar. Nya ikaw diha makaako kag tanaw nga ang Ginoo gani gahatag nimo anang dako-dakong luna. Sa may gusto nimo mupauli jud gatong gamay kayong luna katong imong sakyanan padong sa bahak or atos Manila Memorial. Maghuwat ka nga mo adto sa kamuhigda atong gamay kayong higdaanan. Di jud ka mo share anang dako kay nimong luna. Nindog na tayo. Mga igsuon, angay nga mag-ampo kita sa tanang panahon apan labi na gyud karon, labi na sa atong mga kasalanan. Atong idangop sa Ginoo ang atong panginahanglan ug muingon kita, Ginoo, liguna kami. Ginoo, liguna kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing timaan sa usa ka tiunay nga Kristohanong katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang namunuan sa atong nasod, mangita og nga pamaagi alang sa kalambuan sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano og gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang tanang nangamatay, makakita na og makasudong sa dagway sa nabanhaong Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Makagagahom og langitnong amahan, dawata kining among pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will, to say the will I forget?
Hingsuon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang sa among kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga halad, ikaw nagbuot nga mapuy-puy pinaagi niini og nga madangat kanamo ang kaluwasan tungod sa imong gamhanang gugma kanamo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw nga tus sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataran. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay o matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa imong sa among mga kasing-kasing. Ikaw nagligon kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa tagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesus Kristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o muaalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi ng among gihinomduman karon, lakip na sa tungwa na hinomdom kanila. Malaomon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
kaluy-i kaming tanan ngani ang nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo abong manonobos. Kay imo man ang dingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Let's be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, apan ipamulong lamang o maayong ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti kamadawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat, mag-uli unta kanamo sa bag-ong kinabuhi, ug human malimpyo sa sala, magdala kanamo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, baguha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinuno aluwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Kalungsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa
kapasayloan sa atong mga sala. Ang ato lang buhaton, maningkamo ta sa pagbuhat ug maayo, dili sa pagpadayon sa daotang buhat. So, update sa atong nahalin sa Hope and Opportunity slots. As of yesterday, February 25, ang nahalin miabot na og 363 slots. Pakpak! Pero daghan patag available, 4,637. Sige, pamalit mo na atay promo nga 40 ka expenses nimo i-fasting karong panahon sa Kwaresma, nya og pilay equivalent nga amount anang imong expenses ato nang ihatag na diri equivalent na na sa sana one slot basta moabot og 40 ka expenses na nasa ni text na ko karon muinom kuno siyag kape nya mo sa to sa muinom siyag kape nya mukaon siya og nato yung sa nang paboritong kanonon karon basta kape to ganang pagkaon niya di na kuno niya na buhaton for 40 days hawa na kahatag na to siya ambot ka og iya batong tinudon unya na atay confession from Monday to Saturday human sa misa matag misa na to dinhi na atay confession after niya ang katong gusto mo kumpisal ighumas misa lingkod la mo diya sa first pews diya mo na itimaan nga mangumpisal mo unya via crucis nato kada human sa misa sa alas 6 matag Biyernes hangtod mahuman ang panahon sa Kwaresma. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Dili na mag-usab kami.